Gusto ba mong musod og langit? Ang makapasod natos langit mao ang pagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Mao na nga sa atong pagampo nga gitudlo ni Kristo, moingon kita matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pero si Kristo sa tong ebanghelyo mihatag og duha ka klase sa pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, kanang paagi sa mga Pariseo ug ang paagi ni Kristo. Unsa may paagi sa mga Pariseo nga motuman sila sa kabubuton sa Ginoo, more on external ba kanang makita, sama ng pagpuasa, pagsimba, paghatag og tithing, pagtuon anang Biblia, pagmemorize anang mga balaod ug ang tibuok Biblia, tanang doktrina memorizeon, ang sinul-uban, muluhod, magbrunda baron, magsutana, kana mga external signs. Maunay sa mga Pariseo. Pero dili sila motuman sa tanang higayon diri sa ilang kasing-kasing. Mao na nga ingos Kristo, tumana gyud ang kabubuton sa Ginoo, sugod gyud sa kasing-kasing o hunahuna. Mao nang ningon siya, kanang pagpatay makita man ang pagpatay. Gani karon daghan kay pinatyanay ron. Diha to nasa news no nga pangpusil diha sa sakyanan. Ngilad gina makita man na makuha sa CCTV, pero ang dili makuha kanang anger ba di apa mo na dire o may siguro gani karon kamo gatan-aw mo ron ako na ipipila ninyong nasuko. Labi nagmoingon ko kanang inyong mga kilay, kanang inyong mga kural, kanang inyong mga buhok. Way siguro pipilay anasad. Pero tan-awon mo externally buutan kayo kay naaman nanimba man mutubag sad nya mo kanta sad kusog pa kay mo kanta pero hunahonan anasan yaw na sad no nya unsa may gingon ni Kristo, ang pagpatay taralon kas hukmanan, pero kadtong masuko taralon gyapos hukmanan. So equal na kung gusto detang malangit, likay gyud ang sala sugod sa hunahuna nya pulong pananglitan. Kanang pulong di man gina harmful ang pulong usahay, pero ngilad gyapon matud pang Kristo ang maghingag, kwanggol, buang. Unsa pa ning ibutan dire? Buang, taralon ngadto sa hukmanan, ngadto sa impyerno. Ngano man kay kanang paghinga nimo mga bati sa imong isig ka tawo, bunga sad na sa anger or kasuko. Mao sad na ang kining gitawag nato og uban pang mga sala. Magsugod gyud ang sala diri gyud sa huna-huna. Mo na moingon ta, ako padre nakasala ko sa huna-huna sa tungo sa pulong og sa buhat niya. Inyo ra man ang dali-dali og sulti. Ako padre nakasala ko sa huna-huna sa pulong og sa buhat, pero wa gyud maghuna-huna nga unsa nang iyang unsa nang iyang gihuna-huna nya. Unsa man karon sugod karon okay na nimo, di na ka mga saba, di gyud kapugong padre, di gyud kapugong. Anya nganong di man ka kapugong kay di man nimo huna-hunaon nga pugnan. Nabitatoy usang nangumpisal nako, padre di gyud mapugnan padre, bisag ikaw padre na kay mga anak nga siaw kay padre di gyud kapugnan. Ana siya inako pananglitan, magdagan ka, mudagan ka ba nya pagdagan nimo nya gatubang mamis bongbong nang simento ba, pagdagan nimo nakita nimo nga simento na nga bongbong zaman mo padayon kag dagan o muhunong. Muhunong ko pa dire. Kamo mo padayon mo dagan, kita nimo ba simento na
Hunong o padayon? Sige, kuhaon lang natong siminto. Tuwa kas ika 40 ka story nga building. Pagdagan nimo ni kalit lang kawagtang ang bungbong mo padayon pakagdagan. Di na sa padayon, sus, mahog ka dito. Pasabot, nakasabot manggod kadaan sa imong hunahuna nga kanang siminto mas gahi na nimo, nyag mo bangga ka na masakitan ka. Nakasabot na manggod ka sa imong hunahuna nga ang tao basta mo ambak, unsa man, patay gyud ka. Na naman na sa imong hunahuna, mauna nga ini kakita nimo sa sitwasyon, hala, ana din ka. Kaya na naman sa imong hunahuna, bihuna-huna ako nudaan, nga kon masuko ka, maimpierno ka. Sige, kuno. Huna-huna adaan. Una imong bana, tuas iyang kabit, huna-huna adaan. Inig uli. Ug masuko ko, maimpierno ko. Ug masuko ko, maimpierno ko. Karon kay ni uli man ga inagbayay pagyudog ang kabit. Unsa may imong isulti? Maimpierno ko kung masuko ko. Sige kagana. Adi inigsaka nila, unsa may imong isulti nila? Dili gyud ka suko. Maingon jud ka, oy, late na lagi mo na uli. Ana ka. Maingon na imong bana, kanindo trag sinultihan sa panuwang dakwa. Ana sila sa unab sigim lig tagaw-taw, siyagit man dinis ka suko, karon may naman kayong mutagad. Ana, ngano man kay nakahuna-huna man ka. Ayay. Ni ana bang imong pagbati ba? Pag ana gis imong gibati. Ayay. Maimpierno ko ron ani. Di gid nimo tumanan ang imong gibati kay maimpierno nya ka. Mo break ka ba? Mo break. Mausad na ang mga bana. Huna-huna ako no. Kung mga bit ko, maimpierno gyud ko. Kung mutan-aw ko aning porn, maimpierno gyud ko. Di inig aksyon nimo huna-huna sa imong kabit, iyay, maimpierno ko ani. Nya unsa man nimo paghunong, ilisi day sa imong asawa, adto day katanaw sa imong asawa, na luod na kayo, anhilang ko ani kay kani makapalangit gini. Ana, tanaw kag may dito. Ana, adto nimo mo to imong tutukag mayo, luod na kaignaw. Nga naman, kay na naman na programan sa imong huna-huna. Matud pa ni San Agustin, ingon siya, kining atong mga buhat og mga pulong musunod ra gid ni kun unsay naas atong hunahuna. Atod pa niya, actions follow the desire. Mo na siya. Para karon, gahuna-huna man gyud kong mahuman ang atong kumbinto. Mo nang di jud ko mohunong og baligyag slat. Sige jud kog baligyag slat. Bahala nagwa nay mo palit. Sige ra jud kog baligya kay nga naman naama sa kong hunahuna nga mahuman unta ang kumbinto aning San Vicente Ferrer Parish. Ay hapit na ra ba ko mubiya dinhi. May lang untag dili na nako ibilin sa kanang gasunod nako. Di ba? So ato ginang humnon kay luoy kayong gasunod nga pare. Kay siya magsagubang aning dako ra ba kay ni atong budget? Mga 30 million, mga 35 million ra ba ni? Gahapon nakahalina na tao 6,515 ka slots. Pakpak masan. Og daghan lang unta ninyo ba nga maghuna-huna sama sa akong gihuna-huna. Basta lagi dali ang mahurot ani. Tanawa day mo, inigisgot na kong slot, day duko. Ibaw na ko sa inyong ginahunay. Nanasan. Depende na ninyo. Nabitay ni text na ako, dugay na day kayo niya tungod sa kadaghan bas mga messages ba na kalimtan na lubong ka na bitang messenger at tuslawom na kayo di naman na mabasa. Sige na kung okay, abot nag Nobyembre. Doon na pa man day message dito, di akong gibasa. Ingon din siya nga, Father, nihatag baya ko o slot. Kato pang November ba? Inom doon pa mo atong November? Dopes pa man to siya, dopes. Nihatag baya ko slot. Niya ako din replyan, sorry for late reply. Salamat, yung kaayo.
Portigin niyang ingon og message nako, yehe natubag na gid ang akong message, salamat kay Pader, portigid na kong lipaya, mupalit pag yung kong daghang slots. Pader nako, hala kanindot di ayan niya. Reply raman da ikuwang ani niya. Akan to niya, mo message sa to, Pader ni palit akong slot. Kana bang mga huna-huna ngayon anak ba, nakaprogram na daan nga mo palit, pero iya lang huwaton nga ma-recognize kay haron pag siguro kung ako bagyod mo ay nakadawat, una pa siya mudugang og palit pagkanindot ana, di ba? Labaw na gid mo dinhi nga makakita gid mo nako. Oh, na sa unang pagbasa matod pa dire ni sa Ginoo, chapter 18 man ni sa Ezekiel, ang taong dautan niya makahuna-huna sa pagbag-o sa iyang kinabuhi ug mubuhat ug maayo ug iyang biyaan ang tanan niya mga sala. Unsa may mahitabo? Malangit kay iyang papason ang tanang sala nga iyang nabuhat, di na hinumduman sa Ginoo. Pero ang tao kunong maayo, kanang buotan ba, matarong, muhuna-huna og mubuhat siyag dautan, unsa may gingos Ginoo? Maimpierno, mamatay sa impierno. Ngano man? Kay di nasad hinumduman sa Ginoo ang iyang mga maayong buhat. Og ngano man, matod pa sa Ginoo, ang imong huna-huna gibutangan na nimog dautan, magsunod-sunod na ginang mga dautan. So importante kaayo ang huna-huna ug ang kasing-kasing. Unsa maroy na sa inyong huna-huna? Di ko no lingi ay mong tupad. Unsa huna-huna nimo para sa kumbinto sa atong simbahan? Unsa imong huna-huna? Pangutan na lang ba? Nya og di kanina mulingi nimo impiernohono na. Joke. Wa tingali kabati. No? Pero masuko na siya, ay sige hisgot anang kumbinto slat na sa naron, ako ana siya impiernohono na. Kay ang maayo nga huna-huna mauman ang paghatag, ang daotang huna-huna mao ang pagtigom. Tigom kana bang ang daotang huna-huna mao ang paghigugma sa kaugalingon. Ang maayong hunahuna mao ang paghigugma sa katilingban sa simbahan. Mao na maayong hunahuna. Ang maayong hunahuna sa usa ka asawa mao ang paghigugma sa bana, dili ang paghigugma sa iyang kaugalingon. Mausad na ang bana, mausad ang ginikanan. Ang tarong nga ginikanan kanunay nahigugma sa iyang mga anak sa hunahuna ug sa kasing-kasing. Nakaset na nadaan mo nang di gina siya mga saba, di na siya mga latos, kay mga supak man na sa gugma. Di man na mga buhat sa gugma ang pagpamalikas, pagsigi dihag kasaba, pamuyboy, panunglo anang mga anak. Di man na maoy buhat sa gugma. Ang gugma, 1 Corinthians chapter 13, love is, sige, basahan na ninyo. Love is patient, love is kind, love, daghan ka na diya, pulos ka na mga nindot. Wagin, di man gani kuno ganahan o mga bati nga pulong, di gani kuno ganahan ang gugma nga motipig to keep a record of wrong. Di ganahan anang gugma. Nya dayon gibutangan din sa ending, love believes all things, endures all things, and love is eternal. Di gyud matapos. Oy, ang uban dahil magkumpisal, Pader, naupsan yukos pailog, nahutdan yukos pailog, nako istoryahe, nahutdan, mahurot din ang pailog, mahurot din ang kindness. Di, oy, nga naman, gikan ko nas Ginoo, wa na'y katapusan. Ang tinuod, giilisa nimo ang imong hunahuna sa hunahuna sa yawa. Imbis unta to pailog, giilisa nimo kasuko. Imbis unta to pasaylo, giilisa nimo
dumot. Mao na mga produkto siyawa nya kun ibutang na nimo sa imong unahuna o kasing-kasing musunod dayon ang imong mga actions. Mao na ang Ginoo naghatag nato nindot kaayo nga tolerance. Matud pas atong tubag sa Salmo, unsa to? Kung ikaw o Ginoo magtimaan sa among kalapasan, kinsay makalahutay. Ako karon ni edad nako og 59. Daghan kay sa akong nabuhat hangtod karon. Pero milaom ko na karong adlaw kun akong ilisan ang akong hunahuna o kasing-kasing na di na ko mubuhat aning salaa nya maghuna-huna nako kanunay sa pagbiya aning salaa, milaom ko na kun mamatay ko karong gabi dili timan-an sa Ginoo ang akong nabuhat sud sa 59 ka tuig. Kanindot ana no? Nganong mura mamugwa malipay? Kamong gasigig pamalika, sigig kasaba, kamong siging tan-aw anang porn, siging himo anang premarital sex. Kung karong adlaw mo sugod kag hunahuna og pagbati nga sundo na nako ang Ginoo, hunungon ko na ning pagsigig laway, kining siging suyop, kining siging sugal, mulaom ta di natiman-an sa Ginoo ang atong niagi nga mga kalapasan. In short, renewal of minds and hearts mao'y pangandoy sa Ginoo. Matod pa diri sa unang pagbasa, niingon gyud ang Ginoo, dili ako malipay nga mamatay ang usa ka makasasala, hinunua palabihon ko nga maghinulsol siya sa iyang sala aron maluwas siya. Ana, importante kay niya. Di gani mo maminaw ani pananglitan, wa gyud ka mo palit og slot. Nya ibutang na si mong unahuna karon nga sugod karon mo palit na ko. Din ako magsigunahuna pagtigom kay mo palit og sakyanan, mo tigom kay ako paning padak-an akong balay, magtigom kay magpalit kog bag-ong gadgets, di na ko maghunahuna ana. Ako na ning ipalit og slot. Ini kamatay nimo ditso dayong gas langit dayon. Di man gyud ka mo makonvince, sige manindog na ta.